Brad, balos ko nimo. Balos? Oh. Balos ko si mong joke ba? Ah, Napo kay joke. napad mo? Teacher gapon ug si Juan. Teacher. Wala man siya na late. Ana tong teacher, Brad. Teacher. Dong. Use beautiful in a sentence. Dudong Juan apti kayo. My teacher is beautiful. Uy! Ana the teacher. Wow, grabe ka nagpukunyo ka doon, no? Amaze ka, no? Siyempre. Ana rin dudong, ana rin yung teacher din niya. Bisaya daw na dong, Bisaya daw na. Bisaya din niya. Ana rin siya. Akong maestra kay guwapa. Wa siya kiapi.